Maing buntag mga kaibigan, mamubo ko sa kuha nga mga sibuyas kay nga mapay patay ng uban kay tungod lagi nga wala na taro nga uwan. Kaya sayang man og dili bubuan kay kalibre biya jud ning panglamas ani. May mahal kayo og magpalit sa carbon. 260 ang kilo. Nga ako lang ginigyod nga bubuan jud. Sabinan gini ako pamubo. Sayang jud kayo. Kani adto makabaligya jud ko niini. Sawa pa mga daot ni pero karon para na lang ginigyod sa konsumo ni. Ni mga kaibigan, ako ang buhat diri buntag kayo basta wala joy puan ani gini kay tambok man sang uban tambok ba ya doon ra po ni karsada nga mo ba palibot na mo ako limonsito ay mangipo ko ani unya ni akong limonsito. Bye bye mga kaibigan, maura to akong video.